natog nga hingpit nga itunol nga to kaninyo ang unang pagpabarog sa mga balita nga nahipos namo diri karon sa among nga dakbayan sa Davao Region. Ato unang siron gumikan ang lakat sa panahon diri sa among nga dakbayan anaa sa ingon man usag no walay mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa unang hugna sa mga balitang among nahipos karong buntaga gumikan kagahapon inay nga magpahigayon og surprise visit si DPWH under Secretary Vince Dizon sa pipila kag mga infra projects diri sa Davao Region. Siya man hinuon ang nasurpresa kini human nga ang fully paid nga proyekto sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga kaniadto pa unta dapat natapos 2022 nasayran nga tulo ka semana karon pa lamang bulana gisugdan ang maong proyekto. Nasakpan sa ICI ug DPWH aton silang gipahigayong inspeksyon kagahapon ang usa ka revetment wall sa Jose Abad Santos Davao Occidental nga fully paid na ug gimarkahang completed kaniadto pang 2022 sa DPWH apan gisugdan lamang kini tulo ka semana nga ang milabay ug ang kantidad mibalor sa 96 billion pesos nga gidumalahan sa St. Timothy Construction Corporation nga iya matud pa kini ngadto sa magtiayong Curly ug Sara Diskaya. Kani gayaw-yawan niya kagahapon ang pipila kag mga nagtrabaho sa DPWH sa mga proyekto nga matud pawa mo'y ulaw ug nakapamalikas siya Secretary Vince Dizon sa iyang naabtan gani no mubalik ni sa Mindanao si Dizon og si Mayor Benjamin Magalong ang advisor sa Commission for Infrastructure nga gimugna ni PBBM para usag nga imbestigahan pa ang laing mga proyekto nga kutob sa aduna do sila madawat nga mga reports ilaha do ning adtuan nga sumala pa usab no ang St. Timothy Construction ang contractor sa mga proyekto nga gipanag-iyahan sa magtiayong Diskaya nga dili matud pa usab magpanuko si Dizon nga pangtanggalon og pangkasuhan ang tanang nalambigit nga opisyal sa DPWH sa district offices nakip-usab ang mga contractor posibleng nalambigit nga mga politiko kay gipaniguro usab ni Magalong og Dizon nga tuyuko nila ang tibok nasod hangtod nga adunay mulo gikan sa katawan dili lamang ang rehiyon diri sa Davao. Nakip-usab nga buot nining imbestigahan ang dugay na nga walay katapusan hangtod sa kahangturan amin nga proyektong Tuganay Bridge. Kini human pito ka tuig nga ni, sige ragputol-putulon og trabaho, pero hangtod karon wa ra gihapon ni natapos kay buot mahibalan niya Dizon ang kumpletong detalye sa Tuganay Bridge. Kay prior sa pagbisita ni Dizon niadto nga kagahapon, gibisita na usag ni daan ni Governor Edwin Hubahib ug nasayran nga wala pa gani natapos gipangplasteran lang ang mga liki-liki nga mga bahin sa kalsada sa maong proyekto ngadto sa mga empleyado sa DPWH nga gikasuko pag-ayo gumikan dinagko ang mga kantidad niining nga maong proyekto apan pila na katuig ang milabay hangtod karon wala ra gihapon kini natapos nga maong proyekto. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ng pagpabarog sa unang hugna sa mabalitang among nihipos sa among dakbayan atong ipasa ang linya alang sa kadang hugna sa mga balita sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio. Ang lakat sa panahon dres by dakbayan sa Los Santos nindot walay timailhan sa pagbundak sa ulan. Mia ang ikaduhang hugna sa among mga balita gikan dres by Bombo Radio Jansan. Ang sangguniang panglungsod dres by dakbayan sa Los Santos magpatawag og ipatawag kanang opisyal sa DPWH Department of Public Works and Highways kalabutan kini sa
isyu sa amo ang underpass dire sa Bugdakbayan sa Los Santos supposed to be nga last year pa mahuman base sa unang gikasabutan apan hangtod sa pagkakaroon ni hangyo sila lagi og isa ka tuig extension hapit ta mahuman ang 2025 wa pa man jud tunga ang mao kana nga proyekto sa investigasyon nga gipahigayon sa Senado kay nakaabotan sa Senado matod paingon sa pataga DPWH why palpak pero ang katawhan diri sa Jansan saksi sa adlaw-adlaw nga antos mga kabombo sa traffic disabot ka traffic o kung mag-ulan intawon nahimong swimming pool mauna ang mga question mauna ang sentimento sa katawhan o ubay-ubay na sa mga negosyo nga pa naa diya sa palibot kay lagi gisugdan ka na mga kabombo mga 2022 o hangtod karon pila na katuig 2025 na ang mga tao mga negosyo diha lugi na ug ang uban na nirado hinungdan nga ang katawhan kapanawagan karong investigasyon para masayran kung kinsa bagayod ang malubag kalabutan na sa pagkalangay sa construction sa amuang underpass. Mao kadto ang pagbarbarog sa ikaduhang hugna sa among mga balita gikan diri sa Bombo Radio Jansan og ang ikatulo ihatod kaninyo sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Inna Mendoza sa Bombo Radio Jansan. Sa among lakat panahon diri sa Mudakpayas Butuan nagkulismaot ang among palibot wa pa ka uliot ang bidlisyo niyarang adlaw kagabi hangin-hangin ang among nasinatian. Detalye na sigaw pa siga tulong hugnas balitas Bombo Reports Mindanao Connection. Pila ka mga sakyanang pandagat karon ang kasamtangang nagtago sa luwas nga lugar sa area sa Surigao del Norte ug Dinagat Island provinces. Gumikan gini ni bagyong upong human nga malakip ang naaswing mga lugar. Sa signal number 1, partikular na ang Bukas Grande, Siargao Island o ingon man lalawigan sa Surigao del Norte o Dinagat Islands. Tuma sa mangingis o kining mga residente dito dapita sa area sa Surigao na kining nasangpit nga mga sakyanan pandagat ang nagtago sa luwas nga lugar kagahapon bas buntag aron sa ingon nga di sila maapektuhan ining daot nga panahon partikular sa lungsod San Jose o Dinagat Islands. Uman po ning gikansilar sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa mga sakyanang pangdagat gikan sa may Surigao City padung na dito sa may Cebu o ingon man Southern Leyte. Lakip daw sab ang biyahe padung sa Dinagat Islands, Siargao Islands, ingon man Bukas Grande Islands. Tumapa ni Ervin Donaldo daghan matut pa stranded karong pasahero ang gipapauli una samtang ang mga gagmayng sakyanan pandagat lakip na ang mga bangka nga gigamit para sa island hopping ang anausab karon gipailona sa luwas nga lugar partikular sa may Barangay Wilson sa lungsod usab sa San Jose. Sa kasamtangan, pailawom na karon sa orange rainfall warning ang area sa Gusan del Norte, Surigao del Norte, gumikan sa kusog nga pag-uwan nga hatod sa bagyong Upong. Una, Bomboradio Mindanao ang ikaupat nga hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikilimang hugnas balita atong pabarugon gikan didapita o ika-upat nga hugnas balita sa Bombo Radio Mindanao gikan sa Bombo Radio Coronadal pinagi usab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Paspanyan po nakpayan sa Coronadal karong buntag sa Biyernes, Denkares Friday, 26 sa bulan sa Disyembre 2025. Awan ang mga kawanangan o walay mga pag-ulan. Experience sa mga dakbayan sa 12 oras sa mga area of responsibility.
Papabarog na sa ika-upat ni hugna alang sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Malampuson nga misungka sa otoridad ang 18 kakatapos ang Dawla Islamiyya ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Pangasa, 5 sa mga misungka in tawon mao kining mga eksperto sa paghimo sa improvised explosive device o IEDs. Nagsungka mga ini sa headquarters sa 92nd Infantry Battalion, 6th Infantry Division sa barangay Salbo, Dato, Saudi, Ampatuan sa probinsya sa Maguindanao del Sur. Nagitambungan sa pila ka batag ASCO opisyales sa nasampit nga lugar. Gisong kapod sa mga ini ang masobra 30 ka mga combat weapons kalakip ng assault rifles, grenade og B-40 anti-tank rifles og launchers. Og narisari sumala pa nga mga components ng improvised explosive device o IED. Sa mga opisyal sa 92nd Infantry Battalion og LGU. Sa karon ana sa kusodiya sa otoridad og pagatagaan sa nagakaigo nga bulig halin sa gobyerno ang mga misungka in tawon nga mga miyembro sang DI o BIFF. Nagsungka naman ang mga ini bangod sa relentless, decisive of military operations, focus military operations sa otoridad. Og lakip na ang kapigadhon in tawon sa ilahang lugar nga na-eksperyensaan bangod sa pagpakigbato sa gobyerno. Nakabato naman ang mga ini sa bulig gumikan sa gobyerno ag suportahan ng ilang pagbalik. Sa bakad sa gobyerno, nagpasalamat pod ang pamunuan sa 6th Infantry Division Philippine Army sa papanguna sa ilang commander nga si Major General Donald Gumiran bangod sa kooperasyon o coordination agod ipabilin nga hapsay og malinong ang lugar nga ilang nasakupan. Nagapadayon naman ang panawagan sa otoridad sa tanang mga nabilin pa nga miyembro sa rebelde nga grupo o terorist nga grupo nga welcome nga magbalik sa gobyerno og magsungka sa otoridad aron makabalik na sa tagsatag sa nila kanormal nga pangabuhi og ilahang pamilya. Ang tanan sa ni mao kini preparasyon sa gyapon sa umalabot nga barang parliamentary election sa umalabot nga bulan sa Oktubre 2025. Pao ka na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Pabarogon tang ika-5 hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection pinagi sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon. Pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitugo. Unang lakat sa mga panahon diri sa dakbayan sa Malay-Balay hapsay among pangandoron karong buntag ug walay timaylan nga mga pag-ulan na. Pagpabarog na sa ika-5 ug layhog na sa mga balita ang among nahipos. Dili karon sa mong dakbayan kay gumika na update niya tong milabayng mga pagbaha sa siyudad sa Valencia. May kabat na sa 80 million ang damyos sa natigayong flash flood sa siyudad sa Valencia. Sa eksklusibong pagiginabi mismo sa Bombo Radio Malay-Balay kang John Ray Arieta Valero, ang head officer sa Valencia CDRMO. May luwat kini nga adunay 3,091 ka pamilya o katubang kini sa 10,681 ka mga individual ang apektado sa mong pagbaha. Sigad po sa nini nga sa sulod sa usa ka semana gikan sa mong pagbaha kaniadtong Setyembre 17 ding tuiga nagpabilin pagyapon wala pa makit ang tulo ka mga individual nga hangtod karon nga napabilin pagyapon no kay nagpadayon pagyapon ang search and retrieval operation sa mga otoridad kay kagapon sa ika-9 kaadlaw sa retrieval operation gipaning kamutan sa Valencia CDRMO MDRMO Don Carlos lakip na ang MDRMO sa Kalilangan Maramag ug sa siyudad sa Malay-Balay lakip na sa tabang kagapong adlaw ang Philippine Coast Guard, ang CDO Oro Rescue, ang Armed Forces of the Philippines, ang PDRMO ug lakip na ang REACT Group ang nagpangita og kanilaging tulo pa ka mga biktima nga hangtod karon wala pa gyud hangtod makiti. Samtang sa Pikaspain giban na ba nga 564 ka mga evacuees ang temporaryong naghikling pa sa City Gym apan masaligon usab si Valerio nga adunay mga igong ayuda nga gipanghatag gikan sa nagalayng ahensya sa gobyerno ug lokal nga kagamhanan ug mga stakeholders aron masuportaan ang mga biktima lakip na usab ang mga relief goods ug temporary nga medical assistance alang sa mga evacuees nga anapa karon sa evacuation center. Matod usab ni Valeria o ni Valero giandam na sa mayor ang plano alang sa relocation or relocation site sa barangay Pinatilan diin gihangyo na niini ang national government alang sa mga biktima nga nawat-an og panimalay samtang padayon pa ang validation sa mga partially damaged o submerged houses aron lakip kini sa relocation program og masiguro sab nga makabaton og mas luwas nga dapit ang mga naapektuhan.
Bombo Radyo Philippines sa Mindanao area mao kana nga pagpabarug sa ikalima ug ulahing ugra sa balita. Atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radyo Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio. Mga kabombo, mao ka na naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection. Adlaw karon nga Biyernes, thank God it's a Friday na gayon, Setyembre 26 tuig 2025. And syempre, nakauban nato sa paghahatod sa mga nagunang mga katikaran sa gakahitabo diriya sa Tibuok Mindanao area, ang atong mga sister stations gikan sa Bombo Radio Jensen, Bombo Edna Mendoza, Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitugo, and then gikan usab sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon si Bombo Jeromara Balatero, and nanukad diri mismo sa Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio. Kamintan na nagingon, basta radio, Bombo! Oras sa